Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin. Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabati wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariakan si agama Islam, sanrakano sumanaw salama kalilintad na kapipiaginawa. Giyang kaiya live tano imanto sa giyang kaiya oras na pemagusain tano. Agyang ko makapantag sa giyang ko as-sihr wal ain. Ayamanaw to mga pagariya na ginansu tigitan wa katao o di na tigitan wa kapangatao nagugyang ko sungkor. Aya sabab pagyang kaya begitan ron sa oras na adno to si ko mga bangsa tano. Miyagtsatrakan ipagisiyan agyang kuto mga bulong sa Quran sagyang kuto kesugat akatao. So miyapikirakan na bagantan waya sa oras mapamagusay tano. Kaantano katukawi wanto na mga sabab akap kesugat utaw akatao nagugyang kuto akap kesungkuriron. Nagukat katukawantan o wanto na ukit wagamatan wa Islam sagyang kuto kabulungi sagyang kuto paniyakit. So pagnintanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala taufikan tanon yan sa mapya nagusabutan wagyang kaiyakap pemagusaya tanoron. Nagu ilidas tanu Allah subhanahu wa ta'ala sagyang kai lagiday apanyakit nagugyang kuto galabak amarata ini sa parakatano wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya gyang kai as-sihr wal ain na tigong mga ulama piurai nagupkatan tuwai sabab sagyang kuto kia aluyawn wagamatan wa Islam. Ayamana na benar adna katao nagu adna songkor kagi paman na adna mga ayat inaluy wallahu subhanahu wa ta'ala makapantag sagyang kaiya kapangatao. Nagutigo mga ulama bilhis paman na kesagadan agup kemasaantan wa adna mga tao kesugat sira na katao udi na adna mga tao kesungkuran. Sagyang kaiya masa tano na tanto kumindekal nagupaman na lumyang kap agyang kaiya paniyakit kapagaya adnap kesimatanuron apaman na tunganay tano pamilya tano ginawa itano apaman na kaya katauan niya sugat katao o di na mga pedetano apaman na kaya sungkuran nagutanto kuminde kalapaman na gyang kuto diundi maririk dira di preklamo agyang kaya paniyakit aman na lagi dagyang kuto mga bangsa tano diran di teroon na anto na ibulong anto na yukit akapakalidas o mga tao sa giyang kai katao. Tigong mga ulama as sumuslim tawa makapaparatya si iku Allah subhanahu wa ta'ala na igira piyamimikiran niya na pipiya naguping geda-geda iya nagyang kuto akatero wallah so Quran naketukawan niya nagyang kuto antunay sabab agyang kai paniyakit yang kaya tigitan wakata waguyang kuto sungkor nagurun yan ketukawi agyang kuto bulong sagyang kuto panyakit
So ay mana na subulunga ina si itano ketuon si iku Quran nagu si iku hadithu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mala na si itanwa ya ketuon si iku agama tanwa Islam. Yang kaiya usayan sa yang kaiya katao nagu sungkor na mala ami penalamatan si iku Allah subhanahu wa ta'ala ka sumanga ulama tano na biganira na ya sa usayan ay mana na piya magusira rakatano agi ang kaiya paman na usayan ko sihar agusuain nagu piya gusiran si rakatano agi ang kuto kapsung umanga tao sagyang kuto mga tao mga paririmar nagugyang kuto mga tao mga pangangantok antunay ko kumanuto agi ng panipaman na sabeda ku sa itano. Sagyang kaiya paman na kapumagusay itano ron. Nagugyang kuto okit kambulungi. Sagyang kuto tawa miya kya sungkuran nagumya sugat katao okit amapia. O di natigtan wa okit korik. Kagi paman na adna mga tawa pumulong. Nagyang kuto okit kapumulungiran na riba toto. Way riba toto agyang kutua paman na kaplubairan sa agyang kutua pakabulungkiran. So ginanimala tenudan tano apaman na kailangan na si tano mo kitsagyang kuto korek kapamulong. Nagu sumanga ulama na piyagusairan agyang kutua kukuman agyang kutua kapangatao. Udi nagyang kutua katao. Agyang kanan kapangatao na tanudan ng mga pagarya miitunganan sa agyang kutwa sirkul akbar ayam anan na malaanan na kapanakuto si iku Allah subhanahu wa ta'ala ayam anan na malaanan na dusa kapanakutuanan si iku Allah subhanahu wa ta'ala at iku mga ulama kepakay pagkadaian agyang kuto kababaloy utawa Muslim. Ay mana na Muslim nasusaksian yan na daatuhan inuntas Allah subhanahu wa ta'ala nagu su Muhammad na sugu Allah subhanahu wa ta'ala nagu oripanian. Ugain nagyang kuto paman na mga tawa diran dinggelebkan nagyang kuto kapangatao na mapakay apaman na makaliusiran sagyang kuto paman na kababaluiran na Muslim. So mga ulama na piyagiran agyang kuto akida pangimbenar korek paman na ginanden so akida unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agus mga sahaba niyan. Sagyang kanan na paman na gyang kanan na kapangatao nagugyang kanan na paman na sungkor. Sa siran nutukin wa sagyang kuto kitabullah si Quran. Agugyang kuto paman na hadithu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaan mabaloy akarina dalil si iko kadakalan ko mga Muslim nagusto mga Muslim kesampayanon sagyang kaya paman na malilibetas ang kaya dunia. Mga pagarya yang kaya paman na pugusayin tano na maula daya usayan ugain na si tano pa si paguna sagyang kaya paman na masala o di na paman na usayan wanto naip kesabapan akap kesugat utawa katao nagugyang koto akap kesungkuriron di na ni pagusayin tano sagyang kaya oras biidnillah na naginan pagusayin tano sagyang kaya paman na kaya pag-live tano. Sa inalo yung mga ulama agyang kaya paman na taluwas sabab. Taluwas sabab akap kesugat utawa katao udi nagyang kuto akap kesungkuriron. Paganayron apitero mga ulama nagyang kuto da'afu tauhidillahi fil qulub. Ayamaanay ni na paman na pekalubay si iku puso umano siya agyang kuto kapakay sa isaan yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ayam ana na
yang kutua paman nakapakai sisaan yang siku Allah subhanahu wa ta'ala din yan di kanggalabakas iku agamatan wa Islam na miya kalubay sa giyang kutua puso yan. Na isanan kesabapan akap kesugat utawa kataon o di na giyang kutua akap kesung kuriron. Piyago sa yung mga ulama, agyang kanana paman nakapakalubay o tawhid kapakay si kuwallah sa agyang kutua puso manusia, natigiran agyang kaiya paman na kapanakuto na daman natigiran to na ini buntalian amatatendu. Ayamana na miya kada-kada lagi ang kutua ukit kapanakuto. Katawan tanong mga pagariya, aya supaka o kapakay si isa si kuwallah nagyang kutua kapanakuto. Nati kung mga ulama so kapanakuto na da atigiran mapapanto abuntalian. So sabi da tigiran si kung mga manusia na igira suginawanian na malilibre o di na tigitan wa paman na di makapanggelebek sa paman na pada ang mga galebek akapanakuto na ed na pikirianon na bataruto pednagyang kuto akapakay sa isaan yan si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ay manan na aya galebek yan at tigina ka na bago di panakuto. Da galebek ka nakapanakuto. Na aya tangkap yan nun sa ginawa niya na tigina na kompletud nagyang kuto akapakay sa isaan yan si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagumakaangyas kanyan sa giyang kuto mal akapanakuto, nagugyang kuto amay ito akapanakuto. Tigong mga ulama, ayaman na tigiran apembetuan sa kapanakuto amala na ginanso kanggelebekaw tao sa giyang kuto paman na patot apenggelebeken niyan asimben niya si iku Allah subhanahu wa ta'ala na ini panakuto niya nun su Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na ilagi diyan. Tigong mga ulama, lagi diyan upama kapanakuto amala adapat adinggelebekan utaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kuto kapengenian si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Pengeniron sa tabang na upun su manusia na si imiyang ni sagyang kuto miyang awawafat miyang matay nakapanakuto to amala naman ito. Kapag kaya susabuin na din niya na yung makakalaro, agyang kaya kapengeni utaw si iku lagi diyan akaadin. Lagi dupa man na miyamatay, malagi-lagi di mga pagariya, wanto na agyang kanan apaman na pengenian na ka. Apaman na mga malaikat, o di na paman na mga ambiya, mga rasul, na makasusuldan ng sagyang kanan apaman na shirk. Adi kepakai apia kaharam wagamatan wa Islam. Nasusabeed na diyan na main ka. Ako pakai apaman na sumusagyang kutua miya matay mga kuba na diyon di mamangani. Nakapanakutuanan amala. Anto na pinilagi diyan. Tigo mga ulama alagi diyan nagyang kutua paman nakasumbeli sa ayam apaman na ayakia sumbeli ang kau nasalakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nakapanakutuanan. Ay lagi diyan upama nagyang kutua pragaan sumbelian sa kambing apaman na mga walaya miya pasad. Nakapanakutuanan ng mga pagariya. O di nagyang kutua tigitan wa mga karsada. O di na mga tulay. O di na to naasa na paman na sumbelian. Adam penamiya nagakan nagira kon sutaw na miyaka pamasasa begua terak na paman na pragaaniran sa ayam magyang kutua makinanian. Nagina ng mga pagariya na paman nakapanumbeli ayam mapipikiron na salakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala nakapanakuto penanan. So miya kada-kada lagi ang kaya paman na ukit akap kedusaw tao di nakapakasulyan sa giyang kutua kapanakuto. Naman ito dito nung may naka. Napiap sa giyang kuto akasumbeli o tao sa giyang kuto mga ayam, manok, anta akakambing, aya panuba paman na lagi do sapi asumbeli inian, apaman na salakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala na miya kapanakutud na giyang kuto manusia. Na udita no aya katawi, na aya katawi tanoron na binip kepakay,
nagupaman na bayni ikasusuatu Allah subhanahu wa ta'ala takin ubab saya mala adusa away na ay lagi diyan panatigong mga ulama nagyang kutwa kasumaya sasalakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala na miya kalalap na nakapanakuto na so kada kalan ko mga manusia na di niya nakatawa nagyuto mambu isabab apapakalubay agyang kutwa kapakaisa-isa niya si iku Allah sa agyang kutwa puso yan. Lagi diyan panatigong mga ulama nagyang kutwa katawakal sa salakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Panarigan utawa salakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Padiyan natigong mga ulama nagyang kutwa paman na nagyang kutwa sutaw na salakaw sariganian lius iku Allah subhanahu wa ta'ala. Madagal man ang mga tao apaman na kapagayayap sirigan yan, nagyang kutwa salakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Sirigan yan, nagyang kutwa paman na katagasiyan, sa sarigan yan, nagyang kutwa kadatuian, ad na mga tao, apaman na lagidanan, ipaman na paratian yan, o di na, wad no pama agimatian, kapitian na yan sa sarigan, sa gyang kutwa paman na kauyag-uyag yan sang kaya dunia na malapno to kapanakuto. Tigong mga ulama, agyang kuto pa na kaparatiya utaw, agyang kuto paman na kapkumpiyain, nagukap kebinas, agyang kuto paman na umpiya, nagugyang kuto kapkebinasa, na paman na salakaw, apaman salakaw si iku Allah apkepunan yan. O di na salakaw, sa salakaw makapupaaron ka, kanabas wallahu subhanahu wa ta'ala, nakapanakuto pa na tigong mga ulama. Mala na nakapanako itong mga pagariakan sa ikwagama Islam. Na tumuagyang ko ito kapkasabutitan ron. Aisad na napaman na kasabapan pakalubay agyang ko ito pakalubay sa iku mga pusutan agyang ko ito kapakay sa isa tanong sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ay lagi diyan panatigong mga ulama nagyang ko ito paman na kabubayaan utaw agyang ko ito salakaw sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kababayaan niya nagyang kuto ang mga salakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala sa lagid nagyang kuto kababayaan niya si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ay manen niya piyaki aden askinwan yan asay apaman na kaya babayaan niya na ripang yan nagyang kuto babayaan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ay dalil nagyang kuto katero Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran at tigana wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Aya may ni natigwalla aden apad ko mga manusia ataw adimbeel sa paman na dimbeel sa mga barahala salakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbunahum ka hubbillah kababayan niran to sa lagid nagyang kuto babayan si iku Allah subhanahu wa ta'ala ugaid atigu wallah na susira no to amya marateya nasira ni tanto kababaya si iku Allah subhanahu wa ta'ala sama no to na paman na utitu ka mu'min makapaparati si iku Allah na ayabu kabubay anak na Allah subhanahu wa ta'ala. Da asay apaman na kabubay anak ama kaliyuliw sa agyang kunto apaman na kap kabubay ang kasi iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan so ayaman na niyan na gita. Waka kay nanay ng gita. Sige na. Ubos. Hanap ka doon. Ubos. Sa mga pagariya kailangan na ketukawan tanong sa mga ginawa tanong agyang kaiya paman na mga alaa dusa ka panakuto lagi diyan agyang kuto at tigtanong kagiya apaman yan nakapamangni sa salakaw si iku Allah kapanumbali sa salakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala kasumaya sa salakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala kasirakan katawakal sa salakaw si iku Allah naugyang kuto apaman na sabedamya pamagusaitan mga pagariya su Allah subhanahu wa ta'ala na ayakat teruyan.
Natiga na inna Allah la yazlimun nasa syai'an walakinna nasa anfusahum yazlimun. Ay mana ini mga pagariya na mataan su Allah na din yan selimbutan sa mga manusia sa may tubo. Kita pa niya. Wait lang. Halika. Nanay, hindi mo nga ito ng kita. Ayun. Ice cream. Hindi na lang ice cream. Hindi na, hindi na. Hindi, magdidi. Talang, kuha yung magdidi lang. Bisa mo kaya mga watay. Yang ko tuwa biyatiyata no ayat. Hindi kayo mag-live si daddy lang. Dalhin mo na lang ngayon dito sa ano. Ta, bili ta ice cream. Bili. Bili ta ice cream. Ayun, bibili na kayo nanay. Ta, bili ta. Yang ko tuwa ayat Peter tano na ayaman na ito na Peter Allah mata na Allah na dinian dan selimbut. Dali mo nanay. Dinian dan selimbutan sa mga tao sa may tubo. O ida tigu Allah na sa mga manusia na siran ipselimbut sa mga ginawairan. Auto paman na sa katanoy dimbeul sa giyang kutwa paman na marata sa katanoy ipselimbut si ko mga ginawa tano. Pitero pa Allah subhanahu wa ta'ala at ginawa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ayaman ni mga pagariya na tigu Allah asaden sa misugat arkano ang mga tiuba na sabapanan sa giyang kutwa pinggelabak o mga ginawa niyo ang mga dusa. Ayaman na aya sabab apaman nakapkasugatan no ang mga tiuba panapang nasabab sa giyang kutwa pinggelabak o mga ginawatan no ang mga dusa. O gayon na giyang kaya mga ginawatan no natigu Allah wa ya'fu an kathir maapan sa madakal. Ayaw mana na kapakayang bilingan so tao si iku Allah subhanahu wa ta'ala kapakaya mamangan ni sarila si iku Allah kapakaya tubat si iku Allah subhanahu wa ta'ala na prilaan sa kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ina ni kapya paman na kapyaw agamatan wa Islam. Anto na ikadua mga pagariya. Kagi inaloy tano paman na aya paganay kapkesugat o tao katao nagugyan ko to paman na sungkor na sabab sa giyang ko to kaya pakalubay o kapakaysisaan yan si iku Allah, si iku puso yan. Ay ikadua, natigo mga ulama atarku ba'dil wajibat aw fi'li ba'dil muharramat. Ayamanay ni mga pagariya naginan sukitagakan nagukitargen o manusia si iku sabad mga paliugat wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayaman na niyan na madakal so paliugat wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang kutwa paman na ibagag kaagyang kutwa sabadun. O di atigong mga ulama na pinggalabag ka agyang kutwa sabad apaman na mga muharramat, haram. Paman na di ka pakay na pinggalabag ka. Nagina ni paman na susabad na si paman na maalusod agyang kutwa paman nakapkasugatian na sungkur o di na paman nakapkasugatian na kataw. Kapakaya paman na bara puasa o gaid na paman na ipmbagakyan so puasa. O di na paman na bara sambayang o gaid na diskanya na pendiakat. O di na paman yan na bara sambayang o gaid na miyarang-irang iti kapalokalokas. Bara sambayang na
paman na maratay ada cagiang kutua siringan yan. Nalagi danan mga pagarya. Ayaman na ninap kibiga ka agiang kutua sabaed. Si ko mga paliw gatrakatan wallahu subhanahu wa ta'ala udi. Nadi tanu di manggelebak agiang kutua paman na sabaed ang mga muharramat. Ayaman na niyan na makasiig ka. Na haram so ka pakasiig. Makatipu ka haram. Lagi dia no paman agiang kutuaan nami makasuruyan. Agi na ni paman na didakal sagi yang kaya masa. Paman na ipenabiatan wagi yang kaya kasuruyan. Ugaid na paman na tantu din ako mindakal lagi yang kaya kasuruyan. Na mamanutul lagi yang kutua tahu na paman na yang kutua tutulan na umanan lebatan yan. Na kepakaya paman na giyuti pakap kedusa agi yang kutua manusia. Tigu mga ulama, lagi dia nagi yang kutua tahu paman na lalabu dunia nagi ang kutua paman nakasumbayang. Susambayang upamati kong mga ulama naginan ipinakama puro mga pagarya arukun wagamatan wa Islam uriya nagi ang kutua syahadatain. Nagugyang kutua ti kong mga ulama kanggelaba kauno tao na paman na kanaba kagi paman na pinggelabakyan na bamya kasumbayang agi ang kutua tao. Di. Ti kong mga ulama kailangan sa agi ang kutua kitindagan ako sambayang na paman na tarutop agyang kuto apaman nakapenggelebakang kaon. Ayamana niya na penggelebakan naka so mga syarat o sambayang. Penggelebakan naka agyang kuto apaman na mga rukun o sambayang. Na penggelebakan naka penagyang kuto mga wajibat o sambayang kagito ka ketarima nagutarutop asambayang. Na namalutan ko na ya pamimikiran dia ko di manambayang o pamao. Dia ko di manambayang. Ino mga di katawan na kan so mga rukun o sambayang. Ino mga day, piray katawan na kung mga sarat o sambayang. Ino mga day, paman nakatawan na ka naging kaya mga wajibat o sala. Nagina na mga pagarya. Ino tigong mga ulama, paman na mga tao, asara di makasumbayang na din yan din pama pagipurtantiyan o inugyang kutua sambayang yan na paman na tiyarima wallahu subhanahu wa ta'ala. Lagi diyan po natigong mga ulama, naging kutua mga tao, apaman na pelebatan niya nagyang kutua sabu edu pama apali ugatun wallahu subhanahu wa ta'ala. Anta aka paman na miya kang gelebak sa paman na gelebak amarata ini sapar wallahu subhanahu wa ta'ala nagina natigo mga ulama ipkesabapan sa paman nakap kesugat utaw apaman na mga tiuba nagugyang kutua kap kesugat o mga tao apaman na kamargenan. Namalutano ko nisi na mga ginawatan. Ino ako ay paman na kasungkori. Ino ako mga de paman na kasugat na katao. Nasambagang ka ginawang ka. Ino mga de ad na paman na minibaga ka na mga paliugat. O di na tiga ino mga de bad na miyang gelaba ka kano pama isasapara kano Allahu subhanahu wa ta'ala na sambu mga pagarya na paman na miya sembagkad na paman na ginawang ka. Way miya sembagkad na ginawang ka. Ayay katalo mga pagarya apaman na sabab akap kesugat utawa katao o di nakap kesugat utawa paman na sungkor na al-ghaflatu an dhikrillah. Ginansuti kita nua paman na kap kelipati utaw si iku tadem yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Agi paman na isusugur kata nua Allah subhanahu wa ta'ala lagi yang kutu lalayon apaman na kap tedemi tanuron. Paman na fadhkurullaha zikran kathira tigu wallah tedin tademin yusu Allah subhanahu wa ta'ala sa paman na madakal katedin tadem. Way. Naupun so tao na paman na kialipatan niya nagyang kutu tadin tadem yan si iku Allah kagi miya tembeng sa kaniyan din. Na paman na kesabapan utua kesugat so tawa paman na katao di na sungkor. Ito ro Allah subhanahu wa ta'ala gi dalil Atiga na wa may ya'ashu an zikrillahi nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Sad natigu Allah subhanahu wa ta'ala sa tao atalikudan niya nagyang koto atadam si iku Allah amasaling gagaw koto. Tialikudan niya na ayaman na niya na piyakalipatan niya nagyang koto atadam si iku Allah subhanahu wa ta'ala nuqayyid lahu shaytanan natigu Allah asenggaya namis kanian. Koto paman na senggaya namis kanian saya mananian na syaitan agiutu asyaitan nagiutu ni sarikita iyan ayam mananian nagiutu ni paman na yung kebelagagian ko tu asyaitan. Nah gida pemikiran tayo ni nakapakaya benarai
apaman na inu sumanusia na paman na kesugata kataop kesungkuran sabab sagiang kutwa paman na kaya lipatanian udi na minibagakian denagiang kutwa tadeng-tadem yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Tigong mga ulama, aso kada kalan si iku mga tao na tiyali kudanira nagyang kutwa tadeng-tadem si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na napamimikiran tanong mga pagarya upad tanong sagiang kaya mga tao at tiyali kudaniran denagiang kutwa tadem si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na kung naisin tanong ang mga ginawa tanong, anto na igawi apaman na kaya taduman tanuron su Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na orasa kaya taduman tanuron su Allah subhanahu wa ta'ala. Siku gagawi, siku kapipita. Paman napsambagan tanong ang mga ginawa tanong mga pagarya. Babadan miya padtanong sa giyang kaya mga tao. Apaman na miya tembang nagutiali kudan niya nagyang kotwa tadeng-tadem yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na tigo mga ulama apira-piray mga tao. Apaman na hajaru kitabahu. Apaman na tiyali kudanira nagyang kotwa kapambatiya sa iku Quran. Nagyang kaya kabatiya sa Quran mga pagarya. Malungka kung napanadeng-tadem niya. Upaman na ay kiyati. Apaman na kaya ay kiyati. Apaman na kaya ay kiyati mas apaman na biyati akas sa Quran. Malungka kung tadeng-tadem niya. Ayaman na niyan na ay kaya bati akas sa Quran na si kumi po sa pama pito gawi. Ana madidip manuto. Upama ko ay kaya ay last upama kaya bati akas sa Quran upama na si iku paman na miya kasaulan. Ana maludnuto pagawatan ng mga pagarya. Ana waya pikir kau paman na aya kaya bati ang sa Quran na miya kadulan ni manto. Aya kaya bati ang sa Quran na si iku paman na miya po sa Ramadan. Adem pa na mga tawa din nakapat sa Quran si iku paman na miya po sa Ramadan. Kataya paman na pagkatalingubad na giyang kaya bulan na Ramadan. Na sembaga ka ginawang ka. Uway. Apaman na ay kiyati yu pama kiyatali kuding ka sa kiyang kuta kabatiya sa Quran. Nakagi paman na pagkabatiya ito sa Quran. Na tiyali kudan niya ay dapat ka upama di pagkabatiya sa Quran. Di ka rin makasugat upama katauan na pangataor ka kagiging kaya kataon nagalabag ka manusia. Uway. Nakasugat ka na katao kagi paman na dead na paman nakikilung ka sa kiyang kuta marata. Setan. Galabag ka na setan. Nanto na ikikilung kaun. Aya paman na kalungo manusia naging kutua tadeng-tadem yan si iku Allah. Aya paman na kalungo manusia naging kutua paman nakapmet yan si iku Quran. Nabaga din pagkakalong amay paman na daabang kakalong nagina ng mga pagariakan si iku agama Islam. Tigong mga ulama tiyalikudan yan so paman nakabatiya sa Quran, tiyalikudan yan so tadeng-tadem si iku Allah. Na aya din na paman na mini penuh-penuh yan si iku walay niyan. Kagi umanisar ka tanong paman adna walay niyan. Nati mga ulama ad na mini penusi walay niyan nagyang kutua paman na mga katembengan o di nagyang kutua paman na mga say okit akap kalipatin niyan si iku paman na tadeng-tadem si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagina ni paman na pamimikiran tanong ko na si iku mga walay tanong mga pagarian tunaari paman na matataguun. Apaman na ketembengan tanoron. Gia buat silepun. Gia buat silepun mga pagarian na supaman na dinia na mapemimikiran na paman na miya tembengan sa giyang kaya silepun. Kagagaw mga tao. Apaman na diisilepun si iko mababas sa gawi. Nagwayaman na niyan na mga kadundun niyan. Ay niyan bu pa makakapta na giyang kutua silpon niyan. Uy. Ay bu kapakatarguto na ira miya lubat. Uwi na din yan nagkagagagyan ko tuwa paman na 5 minuto sa tadentad masiku Allah. Din yan nagkagagagyan ko tuwa paman na 10 minuto sa betiya sa Quran. Kau pagariya o yan ko tuwa 10 minuto si kuman nakapita na kibetiya ka sa Quran na kepakaya paman na di pengati na ketamat ka sa Quran. Gina ni paman na kadidili ka duwag yan kaya panagkawa agyan kaya paman na silepon si mga oras tanong. Miyada suayaman na niya na oras tano si iku paman na kadenantan wa Rabbul Alamin. Miya panekun niya sa oras tano si iku mga pamilya tano, si iku mga wata tano. Dan paman na paman na
pekaligta sagiang kaya paman nakapagabina sagiang kaya silpon nagiang kuto ang mga tawa paman na ini pangalimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagina ng mga pagarya. Mamimikiran tano, anto na paman na misusulod si kung mga walay tano, apaman na mga katambangan, oy, agu paman na sumanga oras tano at igong mga ulama, nagyang kuto ba apaman na miyakuwad, nagyang kuto katambangan, apaman na dad na batanuro nagkakuwa aguna. Kauto paman na di tano kapenggunaan, agyang kuto apaman na galabag, apaman na miyakataku sa agyang kuto oras tano. Tingong mga ulama, agyo tumambu ipaman na so syaitan, na paman na pengunduy niyan sa manusia. Kauto paman na so kung so syaitan na suguun niyan agyang kuto manusia sa agyang kuto paman na kapakanggalabag yan sa maasya. Andad ni kapakanggalabag utaw sa maasya, na miawatad na agyang kuto puso yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagina ni mga sabab mga pagarya. Eno so syaitan na paman na mabagras iku mga ginawa tano kagi ayak kaya lubaya naman mo nagyang kuto paman na tadan-tadan matano si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kagi isa din sa paman na kala kay tadam si iku Allah nakalubayo syaitan. Nasa din naman mo sa paman na kiawat ka si iku tadam si iku Allah nagyuto naman mo ikabagro syaitan si iku mga ginawa tano na di gyutoy paman na kasabapan apaman na di tano di matuyo ko syaitan sa giyang kuto kapanggalaba katano sa marata. Anto na resulta ti mga ulama. Nanto na resulta tigira na paman na miya binasa. Agyang kuto paman na dulunan agyang kuto dua kurumai. Kauto paman na yang kuto diran di paman na kakinabayai nagu paman na kebebayaan isa agyang kuto pedian na paman na miya binasa uto. Napaman na lagi diyang panagiyang kuto ang mga tawa dinggi ginawai, napaman na miya binasa pansabab sa giyang kuto paman na kaya panugo kiran doon nagiyang kuto syaitan. Tingong mga ulama kagiya ko sumanga walay tano napaman na miya pukaso nagiyang kuto paman na tadem si iku Allah. Kagiya namin ni panuon nagiyang kuto paman na mga galabag ayap pa kabagro nagiyang kuto paman na galabag o syaitan. Nagyang kuto paman na piano nugutanod no syaitan sa gyang kuto mga rarat agalbag. Tingong mga ulama ayaman bu amini sabi na mini peno-peno si ko mga puso mga tao agyang kuto mga udyo ko syaitan. Mini peno-peno si ko mga puso mga tao agyang kuto paman na mga antangan na mga rarata o di nakapanganta patigitano nagugyang kuto akan dua-dua. Ayaman na sumyulod si ikong paman na mga puso tano agyang kuto paman na tigitano kapipi aginawa. Kalangu-langu din na paman na kapikir kapagan tapan na kagyang kuto padeka nagugyang kuto paman na di ka din dua-dua si ikong mga say paman na panggalabakan na kaamapya nagu paman na di ka ni minas ang kanmo syaitan sa agyang kuto kapmudu kinian pa ka. Tingong mga ulama ayaman bu apaman na miyaso agyang kuto awalay apaman nagyang kuto awalay mga tao nagyang kuto miya penuh-penuh no pama mga muskilat langun din na paman na problema na matatago sa agyang kuto sulda walay nagulangun din no pama akam bubuno kauto kasusung kiyata di ka parwa agyang kuto apaman na pamilya apaman na keto na kaupama awalay apaman nagyang kuto dimbulu agyang kuto kurumai keto nak agyang kuto walay dimbulu agyang kuto magari keto nak agyang kuto walay paman na wata ayad na paman na dinan isungkiyatan agyang kuto loksian naginan mga resulta agyang kuto miada tanus agyang kuto paman na karani tanus iku Allah nagugyang kuto tanun tanus iku Allah subhanahu wa ta'ala. Tigong mga ulama apaman na kusima kagyang kuto sabu edu mga Muslim igira paman na sulit si kuwalay niyan kauto paman na sulit kuwalay niyan na paman na lagi du pengegetararabian kauto pengegetararabian o di na paman na tigong mga ulama kegudagyang kuto puso iyan nagu paman na kedagyang kuto paman na kalangkasian adna yung mga tao apaman na mapiya saliw mapiasali ugaid na may kapakasul sa walay na lagi do panggegetararabian di mapipiaginawa niyan sa walay nagwayaman na niyan na
Giang ko to keguda poso yan ubab pembeling. O di na paman na tigitano amiada giang ko to akalang kasihan si iko paman na salak. Giang ko to akalang kasihan si iko pedataw na keda igida paman na pakaumas sa walay. Tigong mga ulama kesambian na giang ko to ay dapat na paman na giang ko to akapakauman yan sa walay na kuman yan si karuman yan. Agus mga wataian na paman na silam o di na paman na makalalangkas, makasisinga, o di na paman na ipkedalian so paman na pamilyan yan, na ayap kisambi unatigo mga ulama na pagkasul sa walaya paman na marangit ikamubuntalan, o di na paman na tigitanwa miyak karata-rata ipaman na katero, paman na aya kiuman yan sa walay na mungat, aya kiuman yan sa walay na paman na penarusa di mapia, aya kiuman yan sa walay nagyang kotoa pendedauraan yan nagyang kotoa pamilyan yan kesagadanan mga pagariam ya kadagadagan kapagayad na katawan ni ron o ayad na katawan ni ron na paman na kesimayo kapagay panapaman na kesugat sudi kesugat apaman nagib sa ginawa kan nagi paman na masusuakan eno besigira pagaw mako sa walay napkeguda ko eno besigira paman napagaw mako sa walay napketamparakan nararangit. May ito buna, ini mengutakan si mga watakan. May ito buna, miya pranagakan so paman na mga watakan. Dia ko din masusuat kay karumakan. Kapag mga pagari, masusugat si paman na magagada mentano. Mapia tano ko, salakaw di salakaw, na makabaling tano sa walay, na miya karangi-rangit tano. Uy, miya mga rangit tano si ko pamilya tano. Na kapag aya, sabab pagariya, na mi awat tanu sagi yang koto tadun si iku wallahu subhanahu wa ta'ala na kebulungan penai wai kebulungan penai tigo mga ulama kepoto lagi yang koto paman na mawaddat warahmah yang koto paman na isa ka pamilya sukerumai suwataaka na kepotol kakiran lagi yang koto paman na bubay akakiran nagup kepoto lagi yang koto paman na raron gegawang kakiran sayad na paman na kisambi sagi yang koto paman na bubaya kakiran, nagyang koto arano nakakiran, nagyang koto sakat karangit, o di nagyang koto paman na din yun paman na kap surut-surut kap pawala sa sulda walay. Biya panutulo Imam Muslim sagyang koto paman na kitabian sukun sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pitro yan. Idza dakhala ar-rajulu baytahu fa dzakara Allah ayamana na tanu dan tanu agiang kaya hadis Nabi tanu Muhammad gagi malabulong. Tigu Nabi tanu Muhammad na igira amia kasul agiang kotua paman na tau si ikwalainian na paman na piteden tademan yan su Allah subhanahu wa ta'ala. Sagiang kotua paman na kaya pakasul yan sawalay kaya pakauman yan sawalay apaman na miya bati agiang kotua bismillah. Mga pagariya paman na ukitay amapi agira paman na pakasulda sa walay na paman na bati ang kada nagyang kotua bismillah. Bismillah na sulod ka. O di na paman na salam ka. Assalamu alaikum warahmatullah. Na yamanan yan na salam nga so pamilya nga na bismillah nagukabus sulod. Uway. Agina ni paman na inaliw sagyang kaya paman na hadithu Nabi tanwa Muhammad na ayat tadun si ikwallah sagyang kotua kapakasulda ka sa walay nagyang kotua bismillah. Lagi diyang penatigong mga ulama na igira paman na bismillah sagyang koto ka kapkenian. Biya ka masawalay na paman na miya kari paradu sukaruman yan sa paman na keniran. Nagyang koto paman na kakeniran na bismillah. Ipangendutan waya si iku paman na mga pamilya tanu. So mga wata tanu may to sirampan ilayam tanu kira nagyang koto paman na di ka bismillah sagyang koto paman na dairam panakapaka kapakapuun kuman. Uy, kapakapuun kuman. Ira so tao na, biyatian so bismillah, sagyang ko to kapakasudian sa walay, nagugyan ko to ayaman na niyan na kakenian na tigu syaitan. Gyan ko to paman na syaitan na tero niyan, la mabita lakum wala asa. Paman na, gyan ka iya paman na, kaya bismillah, gyan ka iya paman na uripan wallahu subhanahu wa ta'ala, nada abatano saya paman na kapakakadin sa giyang kaya walera ditano saya pakaturog ayaman na niya na kebugusiran pililiusiran nago ayaman na niya na ditano saya panayamanan niya na pakakan kagi ayaman na niya na ipkeloko syaitan na giyang koto at tadun si iku Allah subhanahu wa ta'ala namala na nabulong mga pagariya. Ihirap man at tigo Nabi tanwa Muhammad am yakasul sumanusia
si kuwalay niya na daun dan yan din ayaman na niyan na tadamis wallah. Ana kapakayamada kalina kasugat saya. Si mga bangsa tanu ayaman na niya na sumulum yung si kuwalay niya na din na kang bismillah. Ay pagari ko na paman na magalintan makisabatad. Giyaman na niyan na kakumpi ay tanu si ko ayaman na niyan na betad tanu si ko mga pamilya tanu ayaman na si ko paman na kapakasusul tanu si ko mga walay tanu. Na igira paman na tigo nabi sumyul cisar si ko sumyul dagyang ko tuatawa dan yan tadamis wallah. Sagyang ko ayaman na niyan na kiyasulyan na teruno syaitan. Adraktumul mabit iman to atigan na si itano magiga. Allahu akbar. Ayaman na tigo syaitan na iman to. Napaman na si itano magiga. Sagyang kayaman na niya na walay agyang kayatawa dadin bismillah. Nagugira paman na komian ada niyang panabati asu bismillah tigo nabi na teruno syaitan na adraktumul mabita wal isya iman to atigian. Napakaturugutan no saya nasi itano penatigo syaitan ken sagyang kaya paman na walay agyang kaya paman na atau paman na sumul sa walay dan yan tadmi wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga pagarya tanaw dan tano agyang kaya piya magusay tano kagi sabab apaman nakapkesugat utaw katao agugyang ko to asungkor paganayron nakapakanubay o paman na kapakaisi sa ako Allah si kupos umanusia. Ikadua nagyang ko to kibugakan ko mga wajibat nakanggalabag sa emanan yan na mga haram. Aya ikatlo nagyang ko to kapkalipati tano si ko tadin si ko Allah subhanahu wa ta'ala na tanudin tanuanan nakaantano ka pa ng gilay. Tanudin tanuanan nakaantano ka pa ng gilay. Insyaallah nagyang kaya paman na kaya pamagusaya tano saya na itundugutan ron nagyang kota hukmu sihr wal ityani ila al-arrafin anto napmani kukuman agyang koto kasong utaw sagyang koto paman na mga arrafin gyang koto atigitan mga pangangantok nagugyang koto mga paririmar naguanto na kukuman nagyang koto katao di nakapangatao. So miya kapya-pya gyang kaya paman nakapagusaya tano ron panganin tano si ikaw Allah subhanahu wa ta'ala apaman na adnap kekuatan sa yan daawan na napayamala napkewasiatan nagyang kuto mga ginawa tano balabalasan kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalamapya sa gyang kaya oras apaman na kaya pamakinag tano sa gyang kaya paman na kapagusaya tano sa gyang kaya sihr walain gyang kuto apaman na ayad na sabab saya ayad sabab pa kaya pamagusaya tano si nagukya senggitano sa oras sa pamagusaya tano nasabab sa gyang ko to susabad ko mga pagaritano na napaman na ipangisiran wanto na ibulong agyang kaya paman na anto na ibulong sa Quran agyang kaya paman na kasugata kataw. So balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalamapya salam na kans kanu ayaman na niya na mga pagariya kana dimon tay sa agyang kaya masa paganayron na si Muhammad Manguda salam rakano si Korolain Maruhum si Haji Yusuf si Muhammad Hamdi si Muhayma Yusuf Diamil si Ummu Uktum Al-Khazaila si Zain Al-Qais si Adil si Phoebe Yuniar si Luka Adil si Sihab Al-Haq yang kaya bapakan na si Junatan si Sadia ako si Abu Mahmud salam rakano si Abul Qadar yang kaya pagariakan na si Husin Sarip yang kaya si Riming Usman Arumpak si Jamiat yang kaya paman na pija Jamiatud Da'wah Al-Islamiyah yang kaya si Muhammad Abu Isrok ako si Maryam Al-Majdaliyah yang kaya paman na bubayakan na si Masrur yang kaya pagariakan na si Masrur Haji Masrur Bakaraman yang kaya pagariakan na si Thompson si Baldam Damiano, si Ashima Balindung, si Bibi Umay, si Basman Dumaub, si Munira Mamadaya Maruhum, ako si Midge Mustafa, yang kaya Rich Vlog, si Percy, ako si Ibn Mubarak, si Kaironisa Umpa, si Aya Radia, yang kaya bubayakan na si Niham Nadsarip, si Nuraisa Dipatuan, si Ibnu Muno, si Wahid Maruhum, si Nurasya Dipatuan,
si Amir Madlawi, si Hasan Tampar, si Muhammad An-Nahas, si Hisam Sultan, si Ummu Yasin Fatma Ali, Agus gingaya pagarikan na si Khalid Sarip, si Amir Jan Mulia, si Ummu Jihan Banyaga, gingaya mga pagaritan wa si Ummu Jihan Tagig, mga taga-Tagig, si Hasanor Sarip, gingaya si Nas Michael, si Siti Muhsina, si Rajul Mutawadi, gingaya mga siring anakan na si Nika. Okay. Nika Makabuot, si Abu Junair Hisam Magumnang, Aileen Rauda, si Sinab, si Kim Palawan Ayambu, Masya Allah, si Ummu Faisalia, si Hajra Ali, Cindy, yang kaya si Puj Rumunda, Jack Minalang, Khalid Kusingan, yang kaya bubayakan na si Habiba Marhumsar, si Baya Lawan, Jamal Mangundaya, Nurjanna Lidangan, agug yang kaya si Ummu Salman Diamla, agug si Tumsin, salam rakan insyaallah na yaman na niya na pagadantan wag yang kaya paman na mga usayan wagamatan wa Islam kaantan no mapaganad naguantan no kapanang gilayag yang kutua pa makabinasa si ko mga biginawatano saya pagaurayan akan saya na yaman na niyan na panginintano si ko Allah taufikan tanon niyan sa mapia sa parangkom dakan sa kanwa salam wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.